presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malipulpul. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Isok, ginaingon, ayaw kaayog salig sa mga tao nga close nimo. Kay kasagaran, kung kinsa patoy imong gisaligan, more mo unay og traidor nimo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalim. Bay Joas! Bay Ronilo! Lamanuha ko ninyo, bay! Dali! Lamanong, ano man, ha? Ano, bay, ha? Kadaog ka sloto, bay, so? Kadaog ka? Sobra bas daog, bay! Sabuti mo pasabot na? Gisugot na kong Gina! Oh, what? May kay namisita ka na ako ron, Isok. Tempa, good. Anong goal man kay kagnaong Gina? So may imong problema? Ikaw? Ha? Uy, ako? Nga no good? May lain man kuno kang ipanguyaban. Unsa? Uy! Ni chat kang Belinda. Nanguyab ka niya. Wako sultihan na Gina, so. Kinsa man day Bay Ronilo? Ambot lang, slangawg. Buwag lubot kisir sulti tao na na. Nag-chat ko ni Belinda. Wa mo ko makahinundong nga nag-chat ko. Ay, husto. Kisa? Si Bay Juas. Si Huas? Siya ay nanghuwa sa akong cellphone gahapon. Ako ba itong ibutang ako ngan? Ako'y nag-chat ni Belinda. Bay, sa sunod ba? Kung may panguyaban ka, ayaw gamita kong cellphone, oy. Sorry, Bay Ronilo. Pobre manggod ko. Di ko makapalit og cellphone. Uy. Nalain hinuuna ko si Bay Juas da. Ay. Forbida. Mura mo mga gagmay bata na magtagdanday tao, no? Sure mo da Bay Juas, Bay Sok. Doon sa mo di ay. Mitagad bidaw ko niya nga kasugat ni gahapon. Ako man niya ako nino iwatagdan niya. Mo ba? Murgo man siya makailan ako. Kung niubos, siguro siya ni mo. Ako gani angay mahiubos kay wa ko tagdang Gina. Para kadtura. So, raay man gud yung gibuhat gud. Forbida. May niyo buhaton ba husayon yung duhang Juas, Bay Sok? Forbida, batian ng mga close friend niya. Way maayong pagtidagdanay. Hello, Isok. Belinda? Bahin ba itong imong gichat na ko? Okay na ko. Say, okay. Unsay? Sugot na ta ka, Isok. Uy!
Isok. Gagakos kong Belinda. Bida ba'y kusino? Uy, ano mas Belinda? Saba! Hinayang tingog mo ba'y? Ingon ka kay si Joas ba'y nag-chat kang Belinda nga. Mga nang uyab. Ikaw mo lagi ang isugot. Natingapit ako ba'y Ronilo? Belinda. Skang buang nga. Gikalitan ko gakos ni Belinda. Magbuwag na ta, Isok. Gina, Abi na kung ako rin imong uyab. Duha di Amy. kaya. Anong hibaw na din siya? May pagkakus-kakus pas Belinda ni mo. Tapat-tapat tayong pagod. Kasi may imong hibawan ano, Gina. May nagsend akong picture. Nagkakos mong duha. Iyaya mo na. Kasi magkinaghimo ini, uy. Abeda ko naman sa yung pasangin nila. Sige lang ako! Hey, paitay ba ini, uy? Kibuwag ka rin noong kong Gina. Ako kibagan kang Gina, beso. Uyab naman pasad mong Belinda. Wa ko manguyab kang Belinda, bay. Wa! Marisan nga mong gibogan si Isok, Gina? Gisakitan lang ko. Ako magdahom nga makahimo ini si Isok na ko, Joas. Salamat sa mong pagsulti na kustanan, ha? Kung wa ka pa, himuon lang ko perming buang ni Isok. Ayaw paghilak. Gina, niyaman ko. Joas. Unsa bay? Oh, bay. Sweet na sweet kay silang duha. Nakakita yung kanilang Gina o Joas? Wala na ko, dako na akong mata. Hayag mo yung kayo silang na kung nakita nga nag-holding hands samtang ngaon sila dito sa fast food chain. Dili! Say dili. Pero kung makahanabas, Belinda! Love ba ti ka Isok? Kung love ko ni mo, Belinda, musugot ka nga manutag motel? Sila si Belinda o Isok. Na nakayog taxi o laughing kay silang duha. Dili. Nga nang kisakitan man ko sa una kita. Nga nagbuwag naman ng taming duha ni Isok. Wow. Kabugnaw ining dapita. Magunsa ta din ni Isok. Suksukan ka sa akong agungal, Belinda. Unsa? Hala. Samang ka eh. Nangutan na pa mong kang mag-unsa ta din, eh? Muna may Gilom Isok. Gilom. Usa mo ko kagabay. Isok. Na, bala na. Unsa? Si Bay Jua sa nagsulti mo sa tanan? Nga ako nanguyab kang Belinda? Mao ka na Isok. Siya di ay ha. So, magbalik na lang ta. Sorry, Gina. Di na mahimo. Mabdos na si Belinda. Unsa? Uyab na mong Bay Juas. Pag mamabdos na niya. Bay, may kinakita ta. Traidura ni Moy. Anong traidor man ko, ha? Ba, Isok? Ano? Ay, pag-guri-guri ba man kaoy? Ikay may nagsulti kang Gina nga nanguyab kong Belinda. Nga nung muali mo sulti sa tino si Gina. Nga ikay nanguyab kang Belinda. Og igo ra kang nigamit sa akong cellphone. At tinaw, no? Suyak ako ni mo. Kung magkuyog tan tulo ni Byronilo, ikaw gid pirmi maibgas babae. Bay Juas, Peter. abi mo? Sa atong kasuod,
Nakahimo ka na kuha na, ha? Tungod lang si mong kasuya! Di na ta magdagan pagsulti bay, isok. Mabdos na Mas Belinda. Ug uyab na Miss Gina. Oo! Uyab na mo! Imo kong gitayduran tungod sa imong kasuya nako. Wakay ayaw nga pagka-amigo. Unyag way ayo ko, ha? Ano sa man eh? Bagay ta? Uy! Ha? Isok! Ayaw na mo pag-away. Joas, dini sa atubangan isok. Makigbuwag na ko ni mo. Gina! Napamamdusan ni noon ako sa Belinda nga dili ako'y nanguyab niya. Bati gyud kong makahigala kag traitor. Bisag unsa ka ka-close, dili di ay angay mo kumpiyansa. Why ayo sa kahigala nga masuya sa iya sang higala. Mga kasama ang kaagi ni Isok, dinhining tulmanon. What's the style? Nasuya style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.